Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ayaw lang ka ako dali-dali Sa manang gibit-biti mo. La, Swiss knife man na. Kaila di kayo ni? Di lagi ko ignorante kay no. Nga di ko kailag mabutang. Ang sao man na nimo? Imo ko ihawon? Doon na lang ko ipangutanan nimo. Unsa man na? Dali na aron mo gawas na ka. Ngano kahang nagpapalit man si Lily og Swiss knife ni Billy? Kang Lili na? Si Lily ang ipapalit ini. Sa imong nauna. Doon na kahit plano si Lily nga patyon ko. Ha? Uy, abot uy. Ngano gutaw ako may pangutanon nimo ana? Matod pa nila. Nga ang managkaluha, doon na gyud kuno na connection sa usa-usa. Nga kung mag-uol ang usa, mag-uol sa dang usa. O kung unsa yun nahuna sa usa, mausa dang usa. Kamu ni Lily. Ingon ana pa sa mo? Lahi Miss Lili oy. Dili mi managsama ko na og pagbati. Labaw na nga dili mi parehas og kinaiya. Ang naon gyud na mo'y parehas. Pero dili ang amtag sa tag sa kabaruganan sa kinabuhi. Wa pa nimo matubag ang akong pangutana. Unsa gyud kahit plano ni Lily nga nagpapalit man siya ni Billy og Swiss knife? Wala kitahong kung mahibaw ana uy. Ako man imo lisod-lisoron ana patubag. Aon sa man. Nakapili na kag-ilisan gikan na ng malita sa imong kalawa. Wa pa uy. Samsa ni mga sinina Mga bugbo man kay ni. Susoy. Ang tanan yun akong paboritong sinina ang nahibilin sa puwa nga malita. Unsa man sa ko Waman ko manigurog da. Kinimbag man nun nga pulos bati yung sudang ako na da. Di na gito na ako makuha nga akong mga sinina sa bata pa, Miss Dalia. Le, tagay ko kwarta be. Naayos sa biwat ko'y kwarta nga makutkuot eh. Hoy, dili mahimong usik-usik ka nimo ang kwarta, ha? Magnegosyo man ka ta. Uy, natural. Kanugon sa kwarta, kung natol ning usik-usik ka na. Kaya lang ko diya be, sa kalibo lang ko. Oh, kana hinuon. Oh, kuwan de. Patukoy tagtindahan sa lungsod ha. Nya, nanansab, karaoke bar. Naghambi ko lang hubog ni Napita. Oh, sige, plano ha. Kanang dili ta malugi. Oh, lagi. Kanugon sa panang kwarta nga tunda, kulit na madato na. Maobitaw nga mag-inot-inot gyud ta. Grabe gyud ka mga mubo ang sayal ni Lily. Di pa usaw. Sis na say short sad. Pakigol pud kaayo. Ora di man ginako kaya mo suluban ni uy. Bebe, ako pili. Uy, di kay pili. May mo ba di ka mag-apil-apil sa kuy sulob? O Ako mo manong pili. di man ko magapil-apil. Ha? Ngano? Kuan, Na kanang importante man kayo nga maparehas ganung Lily. Mo na imong mga gamit karon ining akong panimay. Okay? abi na ako si Lily ra ang kamao mangilad. Hangtod sa day ikaw. Kadagan sa nimong sulti eh. Sige na, pag-ilis na. Maligo po ko ay. O, kaligo na. Kanya. Hoy, hoy, hoy. Unsa man imong gihulbot gikas malita? Ang, dagkan pa mong kagay arte diha. Oy, wa ko maginarte. Di lagi na ako matuna, sobra ka sexy nga mga gamit ni Lily. Pakigol po kayo ni uban. Sa man gyud ka? Mag-ilis ka nga ikaw ra o kuhaan ta ka? Ako na. Ako na pili. Mag-shorts na lang ko.
na ba? Tanaw na to makatupong baka sa siksi ni Lily. Oh, hoy! Ikaw no? Ano ko ikumparar sa kong kaluha? Kay lahi lagi ming duha, di may parihas. Di mo parehas, baan ni mo eh. Kay saba. Sige na dito, lako na sa banyo. Tingog, kaligo dito. Sige na. Ligo na dito. Unya, pag ilis anang blue nga shorts nga ug blouse ha. Pagdali na! O na! Sumuka ni Moy! Ay, kasexy yun din yung blouse na blue eh. Hukab kay liaban. Hapit naman makita kung kanal sa dughanan ni. Kauwawa ni oy. Panuhuton sa ta. Grabe naman sa Nis Lily oy nga mamilig si Nina. Hapit naman lang maghubo. Ngita lang ko ikatapis mi. Nanasat. Ano mo na kailis diya? Gutom na ko. Tuan na. Matingog ng mayor. Sus. Muna magdi ko ganahan mo gawas ini si Aroy. Saan to? Nasad. Anam nagkakusog tinuktukan. Paghuwat! Nga milak man ka. Ay, magbuhat! Ablihin ni Pultan be. Patanawa ko kung sa'yo mo gibuhat ya. Yabag naman ni siya. Putanaw naman ugon siya kung buhaton. Abli lagi. Paghuwat lagi! Nana! Ay, pagdali! Maalala ni Uy. Tapis ko ang tuwalya. Abli na ni Pultahan, dali. Sa baa ba ni mo, Uy? Nga nasigam na yung mga mata na tanaw na ko. Ano ka? Nga nung nagtapis-tapis man kuno kag tualya. Mura man kag amaw. Ay, kung halig amaw ha. Amaw din na matapis sa tuwalya. Kay sobra na kasiksi ng blouse ni Lily. Kareklamador ba ni mo? Di na kinahanglan magtapis ka sa akong atubangan. Kawa na ipik na ako. Ay! Kahilas ba ni mo manulti, uy? Tinuwi bitaw. Mura ni ipik to na. Sige na, gutom na ko. Pagluto na. Ano pagkapo na? Pagdali niya. Lain siya kutok yung tawanak kung gutomon. Mura man din mabuang. Unsa man ka? Manaw ka di. O lagi, sir! Nana, sir! Sa maning kinapuhi ko, eh. Pagtambong na magyong kasalang ako tang tuyo din, he. Nahimo naman ako hostage o katabang. Kaon na daya, sir. Adobong manok na. Adobong binukid ba? Sige. Kanig una. Na, di pa ko ganahan mo kaog manok ron, oy. Kanina na. Aron makakaon ako. Mura naman nung kag presidente, oy. Doon ay tigtilaw sa pagkaon. Hoy. Kinahanglan di ko mo kumpiyansa ninyong managsuuna mo ha. Ikaw, no? Nakasalaso lang yung kasi mong kaugalingon ay. Kung di mo palang kong gibuhian? Na, pasaluan lang ta na mo akong kaluha. Hayahay pa mo dughan. Tilawin na na imong giluto. Ay! Daoy! Ikaw ba? Muna dyan kag iro, diha, kalit lang manikmat. Hinahinaya lang ka ako, ha? Unsa ba ka? Ha? Tilawan na nimong adobo o di? O na, tilawan na! Okay na. Daog na! Daog sa ko, daog sa ko. Swertihan ni mo, swertihan yung kape. Aw, ingon man gid ana ang kinabuhi sa tao. Surtihon man gid na usahay. Hello, pa? Oh, Lili, kumusta man ka? Ikay ang ngayon ang kupagmustahon. Unsa naman ka diha? Kanusa mo ko naman tawag kaong diri? Uy, lahi kay sabning watay trabaho. Pani pa ko. Kaya ba ko ka na ayo diha? Klaro kayong tingin sa mga tao sa libon. Aw, klaro dahil nga nagtungits ko. Klaro kay pa, oy. Ano nagpalabi diha? Kay, di niya ko makapadag kwarta ni mo. Ingon mo ka magtungits ko. Uy, uy, alasabaan na ka. Nebaw baya ka. Huwa ako'y trabaho ron. Oo, gani. Nga kailangan magtipid-tipid sa kagtarong diha. Unsa man, nakasulti na mo ang imong kaluha? O pa man. Pastilan. Ang ako lang kung kulata na sa imong manunon ang imong kaluha. Nana, natilawan na ginako tanaputahi, sir. Siya naman sab, kung magduda lang gihapon kang hiluan ta ka.
Nangupaw naman sab ka. Pangandam. Unsa? Unsa may ko pangandaman? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!